mga Salmo 76. Sa Juda nailapag ayo ang Dios ug sa Israel nabantog ang iyang ngalan. Anaa sa Jerusalem ang iyang pinuy-anan, nagpuyo siya sa bukid sa Sion. Didto gibali-bali niya ang mga udyong sa mga kaaway, ang ilang mga taming ug mga espada ug ang tanan nilang hinagiban sa gubat. Pagkahimayaon mo, Dios, pagkahalangdon mo samtang naglugsong ka sa mga bukid diin gibuntog mo ang imong mga kaaway. Ang isog nilang mga sundalo gisakmitan sa ilang mga inagaw ug karon nangamatay na sila. Walay usa nga nahibilin nga makagamit sa ilang hinagiban. Sa dihang gihulga mo sila, O Dios ni Jacob, ang mga kabayo ug ang mga nagkabayo nangahulog ug nangamatay. Apan ikaw, O Ginoo, gikahadlukan pag-ayos sa mga tawo. Kinsay makaatubang kanimo kun mapungot ka? Gikan sa langit gipaila mo ang imong hukom, ang yuta nalisang ug wala magtingog. Sa dihang mitindog ka, O Dios, aron paghukom ug pagluwas sa tanang mga dinaog-daog sa kalibutan. Ang kasuko sa mga tawo nakadugang hinuon sa pagdaig kanimo, ang nahisalin sa mga gubat magtuman sa imong mga kasaulugan. Ihatag sa Ginoo nga imong Dios ang gisaad mo kaniya, kamong mga kasikbit nga kanasuran, pagdalag mga gasa kaniya. Gihimo sa Dios nga mahadlok ang mga tao kaniya. Gipakaulawan niya ang mga garbusong prinsipe o gihadlok niya ang mga gamhanang hari.